Sabat udam ko ha? Presyo? Asa ka napita na? Kasi lang kantungan ko to Stutski dito kay kining tipan treasure po to siya. Ay patos. Ayo. Ayo. Oh, kisah na. Uy, Tutski. Uy, kunik, ano na ito niya? Ay, pagmasadan mo ito kay. Punto na naman ang basig ka. Wag ko pagtulog ba? Gutom nito. Ikaw tutulog ba? Yang sa ito yun eh. Ako yun na. Wag ba natulog ba karon? Ting ani ko dali semua kay kining nakidam ko ba na. Ako ni Asa na pit? Dadapit ka sa ibabuda sa luyo sa kining sibahan. Uy, labon ba tuyo na ko na kanunay presyo? Unya, Yato ton. nakay mga gamit sa mga patrisyo. Kompleto ko. Kompleto rin ka? Kompleto O sige. ko. Nako tanan. Nya dito mo tanan. Kaya si unang taglay ba? O sige. Linggo sa dire kay kuha na ko mga gamit. Kaya na to dugayon eh. Sige. Balik ko ako kay. Mauni akong gipangita dugay ako pangita kay presyo pituyo na ko. Pastilan nakaabot-abot ako sa asa ba. Kaya na akong gamit. Uy, ang para ako dire. Anak to tikas. Kung pa ang para dire. Salamat makakwarta-kwarta gid suro ko adin. Makor gid makuha gid ang presyo ron titinuod. Amo na nito next. Mo na nang gimus tagla. Kwarta jud ana. Sige. Sulbat to problema. Nya, kasulta. Oh ha. Dala ko na. Oh. Usa ba ni suro din dai? Ako panggamit sa presyo. Mana? Kadtong gitawag nila og kanang Scanner gani. ay isa. Oy. Gani no. Dito agi. Asa ka itong ingon mo eh? Dito kita oh. Next. Unsa gani atong mapunay mo hiwan? Dito ta magsaba-saba. Oh. Kay mo man ito sa presyo. Dulik. Layo naman tayo baktasan. Asa magigapit ka itong nakita na sa imigam ko? Tindi dapig sa pa. Aw sa basin ito unahan. Repeat. Ay, pabanti ta gamay. Verte na yun tayo. Ito man, telag si Kwan, silong stock na ba? Amo siro sa ta? Silong na, telag si Kwan. Okay. Pero, kini mo inindot. Say ni ba nga, nag-unuha. Amo ba? Malalay say sa imong huna-huna. Yung siro sa ta? Silong stock na ba? Ulan mo? Telag si Kwan. Kinintawhan na, liba kay treasure. Pag makuha gaya na muna, isahan ko na kung natuhanan na. Liba kayo. Ilang tawhan. Pero nagdudan ko yung tawhan na ba o laing ko ang iyahang kung ano ba sa kuha. Aw. Iyaha kong isahan. Ako mag-away gibe. Verte na yun tayo. Hini naman talag 6 to next. Bato na ta. Hini ta. Pasme. Hini naman. Itong pag-ibig bukan kay wala kena sa aking isip. Hindi mo ba? Apa? Ito na yung tao dia lang. Sapa dia. Tayo no? Ako yun.
Ito nih sahabat. Dia. Teno. Kay rakit ini ng sahabat dre. Usap ni. Usap ba to? Ay, pagsama-sama kayo. Hana na siya. Gusto lang yan, rata na. Ayaw, di ma. Asa lapit? Diri lapit oh. Ha? Adiri. Uli oh. Asa? Mogay akong nabudi pita dito, kini oh. Kini oh, kini. Mo na dia? Oh, kini ka ba to? Uy. Panas na. Ayaw, di ma. May kundam ko. Mo na eh. Mau may kundam ko. Nya. Atong sugdan yan. Aw, oh, karo makuha din na to. Uy, uy. Gusto ba matagpuan? Oh, ganito may ilahan. May ilahan na ni. Mo na ni. Mo na ni ang dikita ni ang katong giingin nga pag naaga na yung mga timailhan. Naadi ang butang. Sige. Nya, suguta. Ang bilang scanner. Kaya akong testingan. Tutski maninig si Tunix de eh. Ay, wala. Ni. Okay. Ano na siya atong gamit? Sa ba? Kung tani mo ang kuan ya? Usa may hugot ani. Ah, mo ni dikita ni. Sige, sige, sige. Ako na sige. Luag ba ang bolta ni? Okay, mo ni. Narap na na ihan. Bolang hapon. Ako, agoy. Sige. Be, atong dulitan bayo. Dili pinakuski. Adi ra mo, hiliw kang ko aro, tawaro. Ha? Tawaro. Hiliw kang aro, tawa. Mo ni. Oh, sige, sige ko. Iya man tusog dugbang kay. Ko daling manresyo gud ayo, groop na pitihan juga. Sa dili kay ana mo gina paning kamo. Uy. Sinto to. Sira. Uy, siminto di ba? Siminto lagi mo na. Mana lagi? Pati ko pa. Magpapoy kayo. Mo na siya. Ayaw, di ma. Abi na to na. Unsa mo gyud ato ang siri ani? Oh, makuha na to. Ikaw siya rin yun kay. Eh, na ba nga to ang Kita man hapon. Pero nay history sa ubang nga malasyo kay. Kung unsa ko nga batian ng baho diha, ay lagi pagsaba-saba. Oh, sige. Oh, magkana. Ihilo na jud. Kunsa ning duha? Uy. Nagiskot man og manimahog tae. Kumkum man sila. Hihay. Kini. Oh, kasi makita ko. Wala na sumpok na sa kong utok nga. Kini lagi. Karon. Siminto na sila. Siminto na yun. Siminto na. Hindi man magdagpala na. Diyan sa ba to na? Magkuha ko ba kaning baso? O sige. Will. Sige. Wala sa. Pasti sura ni pag Inuan siguro na ako dahil siguro. Kaya parang di kayo. Hiluan mo unya ba sinog makuha nimo na niya, matrayduran ko nimo. Di lagi. Ay sa pagkuda. Ay sa. Kawas na ko buwil baso. O sige. Pato kay. Pabuta ko na. Di tali kay unto na ba? Kapnan ta ba? A few moments later. Nanglakaw ang mga manana po. Karon, pabor kayo na ko sa kuha ng libangan ko ni. Ayaw, di ma. Kaya lang lang nga. Kung manimaw daw tayo. Treasure na. Mga ulol kayo. Patay. Naagres libang nga kayo din eh. Ih. Matay treasure. Ganun lang tiradas oh. Ilaw nga. Uy. Dali ako naglibang bigay. Ayaw, di ma. Ibong pa kabalik. Sakit sa kuntiyan eh. Tubol mo kung tayo. Ayaw, di ma.
thank you. Success yun. Ilo. Birthday na yun, Tay. Dali kong saka. Kaya masidog. Di ko gatuwat gadi haraman siya. Gadi haraman to. Sa pagkuha ng listyura ni og mauning dagana ni nga. Dugay pag abot ay. O baho man tayo eh. Musaka na no. Mo si tumilan siguro na mura. Mao na siguro bilang siguro. Baho man tayo. Birthday na yun, Tay. Hindi. Hoy! Kung nalako, nakakuha na kong buwilog. Masaw. Ano gaya pong kaga ganyan ko tuwa to eh. Ang layo, pag-utuwa mo, ano? Usap. Niya, usap na eh. Kuha na din eh. Naginihin eh, nagkakukubya. Wala oy, ba may ingon mo ganiha nga ining huwatan ka. Tarong ha ba siguan na dihan ko aron? Wala ko lang tinoy. Oh, unya karon. Bisa may muna. Oh, di. Matik din ya. Ba untat. Hilom basta kung na kami bahuan din ha. Ay isaba-saba. Kay mauna na. Oh, Mo na lagi na. Kung usay mabahuan. No? Dito mo saba-saba. isting ha. Daw gid lagi oh. Ay lagi saba gani. Ay pagsaba ba? Ay lagi saba-saba. Suhong pa. Tapa. Biya ko ba? Ay ikaw. Biya ko ba? Sa. Suhong ka na sa baho. Ba't siminton ni? Siminton na ba? Bawag yung tayo tinod. Ayaw di ma. May ni. Hindi na ito ganito pala. Ni sa pa. Kamutong lang. Kamutong. Karapon. Karapon puli. Sige, kamutong una niya. So, ako na puli. Makan eh. Mo lagi na. Tol. Ikaw na lawas kamay. Bantay ko na mo basig makuha mo na di ko mo sabaw. Pagkapaw! Ayaw di ma. Pagkapaw! Karo patas kyo. Tuwa na nga mo. Nagpuli-puli na sa kunda eh. Tawa na mo. Tayo ba eh! Tayo na! Ang sakas ko! Tuwa lang buwan! Tuwa natin! Papadyaw mo dyan! Papadyo! Kung sama ka na yan! Tabagay ko ba ito sa sarawag kinaka? Ang mo! Ha?